Hi, hello! Ni ana pod si Mami Ping. Welcome back to my channel. Karon atimanon nako ning akong garlic. Ako nang gisugdan og panit ang uban. Unya gihiwa na nako ang uban. Dayon ako ning harvest siya last year. Dili na mahurot og kaon kay daghan man ni ako ra isa maggamit. Okay, ako ning sugdan. So mo ni akong gihimo. Gihiwa na ako, na ako'y gihiwa o. Nya gipanitan na ako sila. Dayon kuan. Ako na siyang ipa-dry. So kung gusto mo magtanom sa garlic, kani gikan gid ani niya o. Kani siya. Kani dako kay ni siya nga pungpong. This is garlic cloves. Kanigikan gid ani dire niya from the head. Ana. Nya imo silang bulagon. Ana. Mao ni siyang itanom kani. Tanom nimo ni siya. Oh. Pagtanom nimo 2 inches deep, dayon 3 inches apart. Per anak ba o? Diha usa 1 times sa. Dire isa ka garlic itanom, then 3 inches apart sa linya. Dayon paingon din sa cross sa plat 6 inches apart sila. Kay mudag ko man ang garlic ang iyang roots mo expand man na siya. So pagtanom ni maani dire nga nasod ang time sa pagtanom ani niya kuan November before the first frost. Magtanom na din ko ani niya kay makalot pa man nimo ang yuta, dili pa siya frozen. So pero diha sa Pinas siguro pwede ang magtanom sa November kay cooler ang temperature. November, pwede gihapon siguro November, cooler ang temperature. Dayon siguro mo tubo siya pero not dili paspas ang tubo kay cooler man. Dayon ang iyang harvest pag magtanong ko sa November, mag-harvest time ko niya sa summer, August or July or August. So mao na siya kung kano sa the way you plant it, how you plant it. Unya kung magtanom mo ang uban dili na ko sila daghan manggong mamalik sa akong garlic mo nang bisag di ko magtanom. Mamalik sila kay nay uban dili na ko putlon ang garlic scape. Mga taga kang iyang unod, ang iyang seeds. Dahil mutubo na siya balik pero it takes 2 years. Ayha pa din ka makaharvest kay mutubo tuod siya pagka next year. Lugar itanom nimo mahulog ang seeds niya sa November or October or November ana. Mutubo siya next year sa spring, mutubo siya pero gagmay wangkig kayo. Dayon pero makaharvest ka sa kanang gikan gid sa seeds after 2 years pero og kani imong itanom nga gikan gid sa garlic heads ana like na anay ngani sa kabuok pagka summer makaharvest na dayon ka ani niya summer kung kani ang imong itanom like so tanom sa November kaniya tanom sa November nganing itanom. And then ang harvest niya sa
next year pa dugay man ni siya matubo dire. Pero ambot ka sa Pilipinas kung itanom sa November, siguro mga next year paghihapon siguro ay pa din ka mag-harvest. So mana akong buhaton ani niya kay di naman ako mahurot og kaon. Simba ko manimaw man sad ta aning garlic kasi siguro mandaga ang mga tao sa ako ani. Kani kung dili pa siya kaayo mature, mao ni siyang resulta like ing ani gamay ang gitubo ani katong gikan sa iyang garlic scape niya. Isa ra ka buok siya. Dili pa anong ubang nga dagko ing ana ang resulta niya. Dili pareha ani nga kon kani ang imong itanom, kani ang itanom nimo, ang imo dayang resulta sa harvest kani ingon ani dayon mo dani imong harvest ma-harvestan pa. So mo nang imong i-harvest pagka summer kon ang magtanom ka sa ing ani kadako nga kani siya itanom nimo ni siya nagitubok. Kani ang itanom mag-harvest ang kagdako nga uy asa dato harvest din ka ing ani din ang imong harvest. Pero yap mao na siya. So ang akong himuon ani gutaron ako ni siyang hiwaon og nipis like ani hiwaon ako siya nipis. Nabulingan ng akong towel nga gabutangan ako sa akong hiniwa. Pariyaan na nipis lang. Nya ako na din siyang ipauga dire. It takes more than a week man siguro mauga na din siya. Ako din na siyang ipile dire. Okay. Pauga na ako. Na ako'y dehydrator. Gihatagan ko sa akong sister-in-law dehydrator niya 8 hours man siguro mauga na siya. Pero gusto na ako ni natural lang yung pag-dry niya. Sa Pilipinas wala man tay dehydrator diha nga tanan tao. So kani pwede nga paagi saan pauga sa inyong garlic ana. Kunya kung hiwaon lang gid siya nipis kaayo. Kay kung dili nimo hiwaon og nipis, dili siya mauga og ayo. Pag grind nimo, kay i-grind man ni nako pag mauga na. Himuon nako ning garlic powder. Basta dili siya mauga, magpilit-pilit ang powder, way nada ang resulta. Ugahi siya. So kinanglang uga gid siya sa nga tanan. So muna akong buhaton ani akong garlic. Kapoy og kanang kuan lagi gutad pero saan man anugon og di nako nig inganaon. Mana ni siya. Ana. Dayon pagkauga na ani niya, mao na ni siya ang resulta Mao na yung resulta niya pag mauga na siya. Ako ni siyang last year ni nako nga gihimo. Ani. Strong pagig kay siya baho kay air dry raman akong pagkuan ani. Muna garlic. So ako ni siyang i-grind. Grind ako sa coffee grinder. Nanadan ko yung garlic powder. Muna ni siyang uga. Na. Okay. Alright. Ato nang ibalik sa baso.
sa jar. Kaya masamang bugya sa mga wala pa na uga. Okay. So mauna siya kung gabuhaton sa akong garlic kay di man ako mahurot. Oy. Ako ray gagamit niya. Bisag di ko magtanom. Naagi apoy nasambog ang malao. Nagisulod. Hi Ban. Hi Ban. Bye Ban. Hi Ban, bye Ban. So, kung imo na siyang i-grind sa coffee grinder, na kay garlic powder. Libre na. Di na ka mo palit. Kung dili gini siya madaot, as long as imo siyang ibutang sa jar or sa plastic, ngan ano niya, i-close tayo nimo. Mawala na siya. Okay. I hope nakatuon mo. Naamoy natun-an sa akong video karong adlaw. Og thank you for watching. Ako ni siyang tiwason. Tiwason pa ni nako siya atiman. Daghan ka ini oh. My goodness. Mabuang siguro ko ani. Thank you for watching and stay safe. Take care of each other and see you next video. Bye.